Mayong buntag, udto, hapon, tibok kalibutan. O karon nga adlaw nga Domingo, ay usa ka pinasahi namong activities. Ikan mi nag dula og basketball. Unya human, magduwa na mo basketball. Dunay pinasahi gayud nga gihimo, no? Kanang pagdawat nga to kang Kristo. Natay investigaron karon mga kapaglaom nga nindot siya og mga istorya siyang kinabuhi, usa ka Katoliko nga karon Seventh-day Adventist na. Ginganran siya og lulot, no? Ato siyang karon niya karon. Mayong buntag brad. Karon kay sa uban mga dapit buntag ko niya karon siya. Sa ti full name mo? Lulot. Sa plidon mo? Esmeralda, oh, Esmeralda. Sebut kali mo tigog kay Lutigit Maro. Lulot Esmeralda. Pwede magahinan ko nimo mga gamay nga mga paagi nga sa imong kinabuhi para nga makita po sa atong mga kaigsuunan naglaing-laing mga dapit kay tibuok man ta nga kalibutan, no? Ini atong sibyasunan nga karon atong investigar si Brother Lulot. Pwede maka-atag gamay ng idea nga sa imong kinabuhi nga sa kalainan sa kay Kristo o sa kalainan sa wala pagkakasakit. So, tagag panahon mga igsoon. Sa may kalainan sa mong nakita sa kanbrad ng reliyon kani adto pag magsimba na paguli sa may mga kalainan sa ato. Pero niagi sa kag mga inom-inom sa ato. Okay, na kay background no nang namang kay mga kaliwat nga Seventh-day Adventist, no? Sa kanila pangalan? Si Ma'am Ami. Ano mga kaigsunan, mga paglaom, si Brad Lulot, usan siya sa karon Seventh-day Adventist, no? Karon pa lang yun ng mga alas 10, alas 10, nabutismuhan, kani siya usa ka Katoliko. Karon siya usa na ka Seventh-day Adventist. Yang itry ang kinabuhi sa Seventh-day Adventist o itandi niya sa iyang unang relihiyon, no? Kay suma sa iyang obserbahan nga paghuman ko no og simba na marites na marites na niya inom ubog bulang, no? Apil pa nito, no? Bulang likas o ba na sa Seventh-day Adventist mga kabaglaom, wala ginang pamalikas, kanang mga pistiyawa ng uban na kanang ginalitok nila nga maligyas gani, matawag ng yawa. O wala na siya, wala na. Seventh-day Adventist, more nga nagtuman sa unsay gisultis wala ang kasulatan. Sabado ang gisultis Biblia, sabado sab. O kunya ko ng mga pagkaon nga dili sa tana kay Ginoo ba nag-ingon nga dili pagkaon, no? Una nga karon ni asa karon mga kaigsuunan siya usa na ka Seventh-day Adventist. Kita ang kapaglaom atong iampo siya ina sa mga suliran, mga problema kay ibaw man gyud ta kung natas Ginoo maningkamot ng pudang yawa nga balik na putas mga bisyo ato lang iampo Brother Lulot uban sa mga problema nga motubag ang Ginoo sa ato nga mga pag-ampo. Kaya nabingon siya sa Juan 9:31, dili siya manimati sa mga taong makasasala. But pasabot kana bang nagkinabuhi diya sa sala. No, murag di nadutlag Ginoo. Murag halos kada adlaw ng hubog.
kada adlaw mag-wild unya wa nay kalinaw sud sa panimalay. Usa na nga timaan nga kinahanglan ang gusto sa Ginoo aduna gyud kay kapahulayan diha sa ato nga pagkinabuhi diri ta. Mag-unsa man na nga sumasa gisultin brad lulot niya. Dugay naman tayo sa ginom. Wa man ta mo graduate og kining maayo. Naanay noon ang mga nagubot. Diya ang mga say magunay nag mga nilibakay, unay na og sigbagay, gabay. So sa panimalay, mag-away. Wala na yung mga kalinaw. Muna nga ang purpose dili man tay ngon nga nagbalhin ta og reliyon kay nibalhin gyud ta kun dili naara magyapon ta sa Ginoo. Sarap gyud. Ang kuan ng ana nga nganong naata sa Seventh Adventist tungod kay mo nagpractice o nagtudlo sila og may panglawas unya paglikay sa mga bisyos kalibutan. Pagbalik sa Ginoo, di na namingon lulot niya usay yung relihiyon. Wa nag-ingon ang Biblia na. Ang ingon sa Biblia, Mateo 24:44, nga pangandam kamo kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Sa ato pa, pagbalik niya, di na siya mangutan ng relihiyon. Ang pangita sa Ginoo, preparado ka ba sa iyang pagbalik? Maura na, isulti din na. Kay way relihiyon makaluwas, sumala sa Santiago 1:26, nga dili magpulos ang imong reliyon kung ang tao nagapaanod ra gyapon sa kalibutan. Mao ni mga investigar nato mga higala ato lang iampo mga kapaglaom tibuok kalibutan nga sa iyang pagka Adventista, di mo gid sa Badista tawag nato ana, no? Sila ra may nagtawag nga sa Badista. Ang tawag sa ato Adventist o Seventh-day Adventist. Ya gitawag kanila og Sabadista kay Sabado lagi. Ya sila po tawgon po nato Domingista kay Domingo po nato Adventista kita. Kay daghan man kayo nagbantay og adlaw nga Sabado. Ato lang pasalamatan mga kaigsunan ang puwersa sa Tibok Dinagat. Mga sponsor nato sa Tibok Dinagat. Usana si Ma'am Ame nga igsuon ni Brother Lolot, si Pastor DJ, Pastor Luid, o si Pastor Narbasa. Sab nga mga kaigsunan nato sa Sevio nga supporter kaayo sa buhat sa Ginoo, no? Bisan to dog wala na ta didto pero naghandom yapon sila mga kapaglaom nga tabang yapon sa buhat sa Ginoo. Wala karon ni amidre kay gipaabot kami sa Sinugba ni. Sinugba, Kilaw, Tula na ba na? Uy, Sinugba, Kilaw, Tula. Wala yung tinula. Dili din Syutukil. Ang salamatan sa nato ang atong kini nagda sa kamera. Ay lain si James Daipuso. Daisuko. Basta na yung atong mga pulas na ubasap ni John Mark Losada kuya di sa basta Jid mo na itong mga kaubanan diri mga kaigsunan ato pasubo lang po sa mga pilde na mos basketball kay gani ha ay itsa ini katapusan mo may nakadaog yun tuo siguro sila nga di makasiyat nga bisan gani o gabi siya gani, no? Biyungan ba? Magduwa kaya po namin basketball mga kaigsunan. Muna nga uban ni karon. Nagkaroon, umana ni siya bautismo. Thank you very much. So, ako mag-ingon nga wala kita'y mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kung dili pagdapig sa kamaturan. At imanan ninyo ang inyong kaugalingon alas pagpangandam sa bubalik sa inyo. Thank you very much. Mayong buntag, udto, gabi, tibuok kalimutan. Bye-bye.